Mga gusto magparehistro Nidagsa sa batan sa Commission on Elections con COMELEC sa Cebu City. Ano ang report? Ma'am, palihog lang ta, ma'am. Social distancing lang gyapon ta. Ingon ini ang sitwasyon at tubangan sa Commission on Elections sa Dakbayan Sugbo. Nidagsa ang mga tao, naglinya man apan usahay, nalimtan ang social distancing. May nalang kay naay mga sakop sa Task Force Kasaligan o kapulisan nga mibadlong aron siguradong mapatuman ang health protocol. Giulagway ni John Tabares nga langan ang proseso tungod kay 2 ka oras siyang naglinya. Ka barangay mi nagpa-schedule kay per barangay man. O kay kung mag-online pwede rasad pero na-charges mo ang barangay nga per barangay man kono. Gipasabot sa COMELEC nga kadtong Adunay online appointment ang ilang giuna. Hinoon at timanon man usab nila ang mga walk-in nga maoy ihulip sa mga wa mutunga nga nag-online appointment. Doon natin mga kapulisan sir no nga gi-assign po sa gawas opisina na sa North District o sa South District. So at the same time, ubang personal nga naa sa atong opisina po ang nagpahigayon aning maintenance sa social distancing. Samtang gihulagway sa COMELEC nga ubay-ubay nga mga nagparehistro apan gipaniguro nila nga mapatuman ang health protocol. Aduna pay hangtod sa katapusang adlaw sa Setyembre ang voters registration. Hangyo lang sad mi sa opisina nga di na natuwaton ang deadline kay atong likayan ang pagtapok sa mga katawhan no. So in that case syempre ma-violate na po nato ang atong health protocol so useless ra gihapon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.